Misencounter ang nahitabo tali sa mga operatiba sa PIB ug sa usa ka sakop sa CMFC nga si Corporal Feliciano Ibalye nga gikamatay sa pulis atol sa operasyon dito sa Barangay Sulon 1 ning Dakbayan sa Sugbo. Samtang girelibuhan sa katungdanan ang 18 ka mga PIB personnel nga nalambigid sa operasyon. Aniya ang report. Giklaro ni Police Brigadier General de Bolsinas nga dili si Corporal Feliciano Ibalye ang subject sa police operation sa PIB. Nunod sa naunang report nga si Ibalye ang suspek sa pagpatay kang Master Sergeant Junard Cinco sa Dakbayan sa Toledo. Suma ni Sinas nga dili si Ibalye ang suspek. Diin magpatabang lang unta ang mga PIB operatives niini sanglit dito man sa dapit midagan ang nasigpatan nilang responsable sa kamatayon ni Cinco. Apan adunay nahitabo nga miscommunication tali ni Ibalye ug sa PIB. Giingon ni Sinas nga wa magkainilhanay ang duha ka kampo tungod kay wa man mag-uniforme ang masakop sa PIB. Tungod kay daghan usab kuno ug hulga sa kinabuhi si Ibalye gikan sa mga naligsa niining sa operasyon, nagtuo ang pulis nga mga kontra ang miabot ug nanuktok sa ilang Pinoy-anan. Mao na lay nadunggan nga adunay warning shot gikan sa sulod sa balay. The CCP operatives don't have the intention to kill Police Corporal Ibalye, but instead to seek his assistance. However, due to the shot fired inside the house of the victim, that triggered the exchange of fire and misencounter. Si Ibalye aktibo sa serbisyo isip sakop sa City Mobile Force Company sa Cebu City Police Office. Sa pikas bahin, girelibuhan na sa katungdanan ang 18 kumasakop sa PIB nga naapil sa operasyon. Kini samtang magpadayon ang investigasyon nga gihimo sa Internal Affairs Service. Gidisarmahan sila ug ipaubos sa drug test. Ang kamanduan gikan mismo sa Camp Crame. The Chief PNP has already instructed PRO7 to relieve all these personnel from Cebu PPO to the PRPHAW of RHQ7 and to conduct impartial investigations. Samtang iklaro ni Sinas nga way paragbangi nga namugna tali sa Cebu Provincial Police Office ug sa Cebu City Police Office gumikan sa giingon nilang misencounter. I will direct all the PDs and city directors to again learn from what happened ng kay Ibalye case. Then we will be issuing directives and advices to all our people, our chief of police, to please learn from this mistake. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.